Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Nagbabalik na naman ang mga kapauk. For today's video guys, manghuli naman tayo ng Buset! buko. Right. So, kung nakita nyo guys, Sunset, kita yung sunset. ang palubog ang araw. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Angel Cyclone. at shoutout kay Margin Saysay at kay Gisrael Arayan. Shoutout din kay Bignel Vlog. Shoutout sa'yo pre. At shoutout kay Shoutout din kay Angel Lapne Castanyo at saka kay Alira Paho. shoutout sa inyo mga lods. At maraming salamat sa palaging panonood nyo. At maraming salamat sa palaging pagsuporta nyo sa amin. So ayun guys, let's go! Makita na ito itong gamit. Pakita mo yung Nakata diri mga kapaok. So ito makita itong gamit mga kapaok. So muna itong gamit. Kabir. Yan. So idol. Ang idang paon. yan. Kabir mga kapaok. Oh. Bro. Ilada sila bro. Ilada ba? Bira mo ba? Bira. So karong oras sa mga kapaok di pa dyan unting subad. Pero makita tagkabo ang mga kapaok. Bread video sa sila dito bread. Ayan. Ikan di na. Mga kapaok. Ilada sila, ilada. So mga kapaok mangilad na mga kapaok. Subad na mga kapaok. Hindi ka na. Hinahinira dan. So mga kapaok dapat din na hilad na din. So mga hilad na mga kapaok. At kung tanawang mailad ko sila. Gigabaan. Ay, gigabaan mga kapaok. Nagkabun. Nakarma kapaok. Ito mawad ang paglao mangilad. Ilada ninyo. Karma kapaok. Birahadan. Ayun, hinag yung papapaok. Natay silingan sa langit. Mahilad sa tawa pa maron. Hindi pa akong subad no? Di pa rin subad. Kasi oras Ting pangilad paron. tuba. So, mara to. Nakay manuulat naman doon. Kanay na ilad usapa. Kanay na ilad usa. Yung tanaw. Ay, sarap. So, pero mga oras sa mga kapaok, di pa dyan yung subad. So, Ting pangilad paron mga kapaok. so, matiling ang mga kapaok, mga ilad sa tamang kapaok. Kung magkabaan ba sila nga nanay pa daw? Kanay na biktima usa ka mga kapaok. Okay, morgana. Padong na dool mga kapaok. Bread, morgana pa doon. Morgana pa daw. Sige sa. Pa mo pagsahop sa adlaw. Hindi, doon na sila, lisod ng kakailan. Hinig. So, tataka mga kapaok. So, para matadad mga kapaok. Hindi subad na dito mga orasa. Buto! Birahan na mga kapaok. Mangilad na mga kapaok. So, mangilad na mga kapaok. So, ako sa himpira ha. Sabot-sabot kami sa mga tol. Kung mangilad dyan, hindi po palata. Tanaw, mag-grade basig na po yun. Tanaw na ito, mauwata. Tanaw sa. Ha? Nanging tanaw. So, may karga. Sige, karga. So, tuhan na ako kapaok. Tuhan na kailad. Daghan namin kapaok. Murag, ang yung mabantayan, murag daghan namin sulam. Doon na sila mga kapaok ko. Padoon. Layo gapon tanawon sa kamera no bisag aran daulan ano. Dili man ma-zoom mo. Pero karon totoo na mura magsup gahapon ang sudyo man anong budget ada na. So, Gana. ito na mga kapaok. So parang usapan ni kabok. So magtinaraw na ta mga kapaok kay makakuha ta no. Asa man? Asa man batay tanawon. Para ang isa pa. Hindi naman dugay kaya bisig mas irong ta. Bread uptick juga na bread sa utama karga tigdagan rin.
paron nga do mga kapaok. Tagusa-usa sa paron mga kapaok. Unja bulig-bulig na. Ada na. So, murag daghan-daghan ni mga kapaok. Karga bro, ning karga. Pas-pasan sa to, di pa man karga. Sa paday mga kapaok. Usa, sorry. Murag buhit pud. Murag taka mga kapaok. Nagubot man. Yay! Video yan. Oh, nakakuha si Daniel Kapaok. Buk. Si Daniel Paok nakakuha og 2 ka buok. Saan di ko na subadi kita may gusto ko sa dali. Sige lamang kay sagol man po na ilad ng ato ang uban. Ano pa ang blado? Subad. Jolita. Wa rin subad pas anak-anak. Sa kaber pa rin subad. So nagalibango na sila mga kapaok kung nabati ninyo, nagalibango na kay kami rin subaran maulagi ko usap nila mga paon siguro bunot siguro paonan nila sige ragli na mga kapaok murag lahi ang kapaok na to Nakakuha na pud si Daniel Paok. Pakakilaw gihapon mga paok. So ito na mga kapaok. So hinihinayan na ito mga kapaok. Di ba paok mga kapaok? Pila ka buok? Duha. 2 joints. Sikim tagbira. So ang ato mga kauban mga kapaok. Papadyo sila na bira. Saan na mga kapaok kay murag mga kapaok. So Upat mga kapaok. pili magulang mga gwapo mga kapaok. So mga basta mga gwapo mga mukubuko mga kapaok. Swerte yun dito. Sila nagsimutok. May pagmanguli sila. So, parang marami to. Ato pag Tagalog kay Bisaya makanta ko. Imbaro ko. Murag daghan gamay. Murag daghan gamay. Ang karga bro, ang karga. Hindi kadyo. Naginan aura sila. Isa na to. Pila ka buok? Tatlo. Tulo. So mga kapaok. Murag nasa 15 na kabuko mong kuha. 1-0 pa. So mga bala. Mga bala mga kapaok. Pasag di mo paok, kay bida-bida man na sa paok. Pag lumakibuko. Mga kapaok, bida-bida na silang duha. So mga kapaok. Git-giton. Ay murag. Wait. Hindi naman dah. Kana ato nang i-video mo na to ikon bread. Ato i sa tawag na? Thumbnail ba? Kabot sa bahay. Isa naman. Dila dapat isa sa kuan. Tara, Kita pa unang. kita pa. Ayun pa. Buhay ako sa So mga langoy. kapaok. Legit din siya mga kapaok. Kasi mo ingumog. Oh. Okay. Naman. So, wakili ko. Oh, pa tunay na kabira uban. Uban subad sa anak-anak. So, ito. Kini bugata. Kana. Ano na do? Ha? Ano man? Ano man abang nga? Hindi naman ni magbira ba? Bugat na mga kapaok. Mga kapaok na mga kapaok. Mga kapadyok. Ako na lang ning panag pataw mga kapaok kay. So, sa mga gusto mo kilala, comment ra mo. Para day. Kapaok. Emo Daniel Paok. Mata kay. Oh, Tulo. tulo ka buok. Upat. Sa mga gusto mo kilaw, pwede ra mo mag-order sa Lazada kay. Nasa Lazada ni free delivery mag nasa Lazada ninyo na yung mga order mga kapaok. Nasa Lazada ni. I-enjoy lang i-search Team Paok buko-buko. Full sale. Kanang niluto na siya daan, kanang na pwede halang-halang, na pwede hilabaw. Basta kay tata buto. Hello. Oy, dara. So,
So, Mga na. pakan. Nanapod mga kapaok. Pakita mo bro. Nakadali na naman si Daniel Paok. O si Richard Paok. Ayaw mo na Richard Paok. Oh. Sarap yung Nalubid o kala mo kubuko. lami kayo kilaon, lami kayo. Di mo karga Paok. Oh, nawalay ka talaga yung post. Wawa ka talaga. Mga kabaok. Tapos kig mo sa kay. Huwag na, iguog dyan oh. Wala, huwag ka. Right, pakabuto niya. Tekan. Kuha na po si Daniel Paok. Oh, Ano eh? bulig. Murag na sa napo guys, mga kabaok. Mga napuon ka buok. Nabulig. Maho, sinig ito. Kaber. Mga kabaok, ikuta papindi. Wala, mga na. Ni. Sama ning kuha na ning karga pod. Mga kadyo. Way bulit-bulit dara. Mahal pa masahe, wala sila nakay. Kato ka Daniel kay mga napuon ka buok no. Yung maklaro kay ladyo man. Ngit-ngit na. Sar ka buok matay. Kuyab ko bay, maging masara. So, mara to mga kapaok. Pauli ta mga kapaok kay wa na nubad. So, mara tong mga kapaok. Gamay ra gamay. Wow. Yan, mga buko-buko. Atay, wa pa ni busikiyaw ka. Ikaw pa ni itog ko. Ikaw pa gamay ra ko di pa bugsi do. Kapoy bugsi. Paru G, paru G. Pilian. Yapel yung himong So, Sa, kurang bro. lain gaya na. Patay ko mo, magpakauha pa tas. Kung bago pa ka sa mong YouTube channel, adyo kalimting nga laparuha ng notification bell para updated ka ug tamaki ng subscribe button para madagdag ka ng hapak ko ng imo. So yun lang mga kapaok, maraming salamat sa panonood nyo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like and subscribe na lang. At huwag niyong kalimutan mga kapaok na pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ipapalabas namin. Kurog kag kamot. Atay lisod-lisod bang ka? Bisaya ra. Gi. Kung bago pa ka sa mong YouTube channel, ayaw kalimot nga laparuhan ng notification bell. Og tamaki na yung subscribe button. Huwag tamaki ang subscribe button para ma-appeal ka sa among counting. Og na kay gusto kasi mong crush. Love letter. Comment down below lang. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below lang kayo para ma-shoutout namin kayo sa next video namin ipapalabas. Yun lang mga kapaok. Oo, thank Stay you. connected. God bless. Stay connected. So yun lang mga kapaok, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan yung video na to, Huwag niyong kalimutan na i-subscribe. TikTok. Automatic. Maraming salamat sa panonood niyo mga kapaok. Maraming salamat. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below lang kayo. Para ma-shoutout nyo,